Oy. Hello mga bay, kumusta mong tanan din ha? Niya na pud ko karon sa kuan nalagpot sa barangay Minglanilla. No? Barangay ba ni? Diri sa kuan kanang Villa Silina kay birthday sa akong usa ka follower nga si Anali Pirate. Sa ni kanang AKA Usang Rosana Roses ba? Yara dahil siya. Happy birthday, bye, Anali! Thank you. Salamat sa kaayo sa imong pag-invite na ko, no? Pag-asa lang ko ni mga asay, mga bay. Grabe! O diyan na itong mga pagkaon diri. My God! Ay, sus! Makainundo man juguan ni mga bay, no? Perminti lang ko kaog ID, ani. Pero naabot na ko sa Pilipinas. Makakaon na jugo tibuok lawas. Dili lang jud ID. So, salamat kayo, Pilipinas. Sa mga OFW diha nga sige kaog ID sa shrimp. Laban lang. Kaya na to ni. Kaya ninyo na. Dayon na sila yung lasagna diri. Ako sa pahambog ang iyang kuha na handa. Oh, sige. Dayon na ay fried chicken. Okay? O siyempre, hindi mawawala ang lechon belly. Tabunan sa gamay. Kaya wawa baka crispy. Unya, di ay piniritong isda. O saan isda, abay? Katambak ang alay na. Katambang, lagpad kayo, murag tiil sa kabaw. Dayon, unsa pa ni imong kuan, manguklab ko. Hiniwa na ni siya nga lechon. Og naay maginagmay diri. Siyempre naay mga fruits, unsa pa di. Tuwa siya mga order nako mga bay no, to ara. Puto cheese og chocolate cupcakes. Unsa man ni og dala si kuya. Hi kuya, hi sa diri. Hi, hello niyo. Palo niyo si kuya, palo. Paluin lang. Pag-vlogs na kuya. Dara ang iyahang order mga bay, akong gi-deliver diri. Sus Ginoo nalagpo taon sa Minglanilla sa wala damha. Nga kuan, wala damha asam dapit ni kaning gwapa ta ba. Dara di ay. Dara. Hello, happy birthday nimo bayo. Hinaut nga hatagan pagkagdaghan pang katuigan sa imong kinabuhi. Og more gwapa pa. More gwapa. Og hello sa imong banabits nga tuwa sa nanginabuhi sa laylayo dapit. Laban na mong duha sa inyong relasyon. Sana may forever. Dara. So, at least na mo yung nakita ba sa inyong pagpanginabuhi. Sige, nag-vlogs po siya. Vlogger sa dili, usay channel na to. Wala ko channel. Awa pa channel, maghimo pa di channel. So, daghang king salamat bay ha. Klaro mag-akong kuan day kutsyon. Sige. So, mga una ta mga bay. Uy, magdungan uy ta. Uy. Happy birthday kantahan sana ko ni ha. Once again has come your birthday. Once again, that time is here. Agoy, napakanta na po si Inday. What a loving gift from Jesus. He has given you another year. Happy time, your birthday. Nanguli ng visitor ba eh? Happy time is here. What a loving gift from Jesus. He has given you more years. Happy time, your birthday. Happy time is here. Moro taon na akong ipangambog nga birthday song. Happy birthday nimo bay ha. God bless. Salamat kay sa imong pag-invite. Thank you. Ako ram din ko galingon akong kaistorya. Happy birthday bay. Nya na siya mga igsuon po nga nagpalo sab no. Ug nanguli na lagi sila kay dugay kay inyong lola. Traffic kay sa agianan mo bay. Lagi grabe bay ang kuko. Ato lang pantabunan ang mga kuan ba, mga ginagmay nga mga kuan. Kinsa man na. Sige nya mga una ta na kay bisita. Sige, pag-vlog lang. Sige. Na kay bisita, i-welcome na to ang visitor. Panghambog jud ni kuya nga naay vlogger. Dara. Kalaag taon ko diri sa orange kayo nga balay o pink. Kinsa man na siya? Among Ha? salipata. Hi. Hello. Nakalaag taon diri. Hello sa diri. Hello. Kam na meet na jud ako. Hello, bahar mo kung singot. Oh my God. Ano? How are you? I'm fine, thank you. I'm good. Alam, man English mo dahil ni oy. Hello sa diri, bi. Isay ko ba ni mo, bibi? Mga kids. Hi, pila ka bok? Kulang kay Hi.
Hello, galantaw sa mo sa akong habhab. Isalo sa bunako. Sige, parking sa magtabi na taro. Lami kay kinatawan niya, sige daw. Lami kay kinatawan, perfect kay ba? Oh, kailan kailan lagi lagi daw daw ka silang kailan mo. Lagi daw isingot ra bag ko mawam. Ay ko yung galukay kay bahon singot. Ay gadagandag. Uy, salamat kay sa tanan, inyong tanan salamat kay Jod. Og dira si Kuya gipanghambog jud niya vlogger. Singgit gid niya vlogger. Grabe. Salamat Kuya ha. Aw dili mday ka Kuya, kumday kay suon. Ang puna lang ko para na kay kanang manghod. Dala manghod. Bagag na umuwi. Manghod. Dala dito. Naunsa naman ka diha? Mukmuk na siya katawa. Asam na imong mama da Petron? Dool ra. Sige, pantawagan pa niya ang mga usa ka barangay nga kamag-anak mga bayno para makita lang ang kagwapa ni Inday. Charot. Bagag naong. Ay, nako, salamat kaayo ha. Salamat kay inyong tanan. Nagabinan jud ko kay grabe. Grabe ka traffic bay. Di ara. Nindot kay sa corner din imong nakuha. No? Nindot kay og corner dako-dako gyud og kuan. Pero mas mahal kaysa sa kuan. Kajut lang mga boys ha. Mga bay! My goodness, ang buongon mahal kay ni dia sa Kuwait. Mama Jane Alfante, dera ang among paborito. Ching! Mahal kay ni diha. Diri barato ra, pwede ra manog hitsilingan. Di ba? Dara si Bay. Mama G, Gingi. Si Mama G. Kuha na din si Nanay Apo. My goodness. Cute kaayo. Hello sa diri si mga kahigalaan sa tibuok kalibutan. Hello, mga friends. Oy, Queenie, Christine, Jo. Si Yara. Yung idol. Hello niyong tanan diha, Queenie. Kinsa ba to? Christine. Si Christine o si Jo. Hello niyong tanan, daghan kaayong salamat sa pagpangga. Di ara ko naabot ang taong ko diri sa Minlanilia. Mangasay mi. Libre. Charot. Di ara. Wala ko mauban akong bahandi kay klase ba ya. Mingon na puturo ni kuli. Di sa naman pagkagikan ma. Ay nanginabuhi ra ko na. Anak ra. Sige. Ito lang mga unsa ta. Lunaan. Ang nangagda ba yung magtagbalay. Hala kalami. Kanira usa ako oy. Asa manigikan nimo? Dinugit silingan. Bitaw. Kuan, di kas carbon. Hala, mo ba? Carbon ka ni? Oo, carbon na gipan. Sige. Pero inform na kaniya. Ari ka? Munggo. Ako mo diretso, kaya mali na. It's a surprise, di ay? Ano man siya nga? Mga bird, Diyos ko, ang asid! Dala sa tubangan sa kamera. Mga unta ninyo diha. Kuya, try this one. Ay, gilabay ito enjoy. After the chicken joy, you have to try this one. Girl, maninglis mga tao din, mga bata din, mga bayan. Mangdugo ato mga dunggan. TV na ho. Kana siya. Kasabot ko na Bisaya. Kani mo di? Kaya nga na English, ginasya all the way. Bisaya. Pwede din ang baligya. Pwede yung baligya. Ini kuan ini mga saba ko maglabad ako. Kaya mabalag ako na muna ang pag in-English yung pangasaba. I'm hungry. Wala ka, di na ka mga istorya guys. Mo inisod no? Masuko daw siya siyang anak, siya kay baon sa iyang istorya kay Englishman. Mingon na siya, I'm hungry. Oh, I'm hungry di ay. Hungry, gutom naman to no? Kok imo kanin sa dina. Nagpalihog lang ko, kana lang si Binap. Ang mura gamay lang nag-acid. Charot! Grabe na akong acid mga bayan. Wala ko ga-expect. Nga di man kaya ko mag-1, mag-soft drinks. Umot noon sa kuwan eh. Ug nakadapang mo og kape, patry jud sa tika. Nindot kayo ang paminaw. Ang singan to? Balintos.
Balintos mga bay, di sa nakatilaw diag balintos, mga balintong jud mo daw mo kalami. Ha? Mo din kusog karon mabalintong daw mo kalami. Kinsay mga user diha og user ba tawag na? Kinsay mga user diha, mga dealer, reseller o retailer sa balintos. Nindot jud daw kay resulta, wa pa man ako ma-try. Nakoy tukuma sa balay. Ah. Nag-order ko og 3 boxes og tukuma kay gusto na ko i-try ba kay cleansing lagi sa lawas ko no. Nya kay si Inday bata pa kayo kani laging hardworking mom kayo ta so data expect di ay no nga pataka lang kita sa tong lawas maningil gid ang lawas mga bay. So kinahanglan na mag-amping kita permis sa tong health og akong i-try tong tukuma no kung unsay resulta. Videohan lang niya nako. Hello niyo tanan, daghan kay salamat sa inyong suporta.